kagigumanan sa kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Maukining sa kababae nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atuan tatampo, nagdasangan nga, Charm. Kailayo pa man ang oras for dinner. Shots at ta? Alas 3 pa man in town sa hapon, Charm. Uy! Mauman gani. Shots at ta. Bisog. Tag one bot lang good. Dapat i-celebrate na tong imong promotion. Okay, sige. Pero ikaw mo libre ha, kay ako mo bayad sa atong dinner on niya. Sure. Hi, girls! Hi! Nidol mo ninyo kay basig ganahan mo nagkuyog ba? Ako ni si Peter. Kinaya kong amigo si Sol. Hi. Hello. Oh, wow ha? Murag, lahi naman kayong tinanawan dayon, uy. Ako si Mandy. O kini ako amiga, si Charm. Ayaw ninyo, girls. Ay, wala ba, girls, nag-joke. Wait. Murag out sa kuha na, ha? Basin mauwawan ko kapilaning joke sa akong amigo. Oh, Mag-order lang una ko mainom na to, ha? Di alam mo. ay, mag-discord kong amigo na ko eh. Tao ni. Kuyugan ang tingali na ako siya. Ha? Sige lang, naapamang ko. Ako na lang maminaw ng joke ni mo. Unsay im na ninyo? Bisag unsa lang. Di pawag yung kong tuyo kay di ko gustong maapil og kauwaw sa akong amigo ninyo. Nga nung magudi ay ba? Ma'am, gina ang iyang mga joke good. Pero yung balik-balikon ko. Katoo, naging na siyang great icebreaker na iyang mga joke. I'm Sol. Charm. Nice to meet you, Soul. Sorry, late ko. Okay ra. Mao ba sa pagkahuman ako warm up? Ikaw? Okay na. Tara. Jog na tagsugod. Okay, sige. Kadiyot. Hunong sa ta. Murag, nag-cramps man ko, eh. Wait, mo ba? Isa ka nimong kamot, be. Ha? Nga naman? Makatabang na, promise. Salig lang na ako. Sorry ha, na makakuni mo. Ha? Bad runner gid ko. Kauwaw biyani, uy. Murag, dili gid maayo daay nga idea for the first date da. Oh. So, date na din eh? Ha? Kamu ha? Sige na kit mo kuyog-kuyog lagi ni Sol. Komportable man ko niya, day. Gaan akong buot niya. So, tamo na. Dili pa sad ko sure, pero... Basin? Hoy, sure ka na, no? Lisod na ako, ikaw rin nahibaw nga kamo na niya para niya di ay amiga ra mo. Kay bausad ko, uy. Dili si Kuingon anak assuming, no? Mas maayo pa rin Peter kay nagasinabot na mi. Unsa? Sa ato pa ka muna, di ay? Hoy, wag yung kapachika na ako. Sige na mo kita. Heon saon, nga busy man sa kas inyo ni Soul. Wow! Good luck ninyo, day. Thank you. Mana charm, kung imo lang kong sugton, di tagi ka pasakitan. I love you. I love you too. DXDC. Sol, unsa ka kung mag-live-in na lang ta? Parehas magitang duha nga, nangabang lang din he. Aron basad nga mas makasave ta. Sure ka? Nga nagong dili. Paiguro man sa tingali ning akong giabangan na tong duha. Okay, sige. So, kana sa makamabal hindi ni sa akong apartment? Pwede, karong gidayon. Ha? Mas maayo. Pero sa di pa. Ugma na lang balhin. Para, why disturb na to karon? Wait. Sol, kaon sa ko nung
Pila nakaadlaw nga sige ka lang trabaho. Ako sa ning tiwason, Charm. Gamay na lang ni. Okay, sige. Diyan daman natin kang daan si mong kaon, ha? Kaon na lang unya din kung mahumana ka. Okay, Charm. Thank you. Taon-taon naman kitang nag-uban. Di na ko gusto nga mag-usik pa sa kong oras, Charm. Oo, sibot. Ipasabot ni mo. Kaya naman siguro natong duha kung i-level up na natong atong relasyon. Will you marry me? Iya, Sol! Wow! Congrats ninyong duha, Day. Happy ko para ninyo. So, when man ang kasal? Tentative pa ang date, Day, pero probably next year na. Ay, excited ako! Ako gani. Sol, uy, okay ra ka? Kasakit. Sol? Sol! Nya, musas may soul, Charm. Naghuwat pa ko sa Dr. Peter. Pero ayaw ka pala ka. Tingay ko ulcer lang. Unsaon nga, dili mo gud na si mo dumdum sa oras sa tingkaon gud. Sige lang og trabaho. Kibuan ko na. Sa nga, kuya mo kay... Tinawagan si Mandy na ko. Siyempre, no? Kisap si dili makuyawan. Uy, nga gikuha mag-ambulansya dito sa ilang giabangan. Magampo lang ta nga, unta, okay ra. Charm, Doc, yes? pwede ko makigistorya nimo? Sure, Doc. Naay leukemia si Peter. Unsa, Doc? He needs to undergo 4 months of radiation. Chemo. Ay, pag ako ning labanan ning sakita, Charm. Para ning... Sol. So, unsa maging plano ninyo? Inyong kasal? Kinahanglan na mag-imove, Tay. Mas importante ang pagpatambal ni Sol kaysa among kasal. Charm. Day! Sige lang. Salig lang. Ma-okay rin ang tanan, Day. So, mauna ang among plano, Day. Mo-sponsor mi alang sa inyong kasal. And among ingnon, ang uban natong friends aron lang sad, mahinayon gid ang inyong kasal. Pero Mandy, dili balain. Charm, mo man sa dipugsa na good. Og dili man sad kinahanglan nga bongga inyong kasal. Ang importante nga makasal gid mo. Husto ka. Og ato ng buhaton sa labing daling panahon. Thank you! Thank you. Thank you, ninyo! Thank you ninyo. Thank you inyong tanan. I love you, Charm. I love you to Sol. In weakness and in health. Mao kada mga higalan kaagi ni Charm nga taga Cebu City. Uban ni sa awit nga iyang gipangayo awit nga nagulahan